Hi guys, mayong udto. So karon day guys, adlaw na tawhan nato karon ika-39 ug daghang kaayong salamat Lord sa lain na usab nga katuigan nga imong gihatag kanako ug sa kabaskog sa akong panglawas uban sa ako ang pamilya. Nya wa jud ko magdahom guys nga naatay mahanda karon sa ako ang birthday. Nagyay padala si Ma'am Pinay Beauty sa ako ipapalit og humbaon og isda nga sugbahon, bangos, cake. Unya napoy gipadala sa Ate Silo para ipalit og pansit daw kana ang litson manok or manok ba adoboho nato. Yan na ay gihatag si Ate California sa kuha dili na ko ni ihurot pag kuan kana ang gasto kay naapo ko ag paliton nga gipunan man pud ni Ate mao na nga akong ipalit og stand mixer. Mao daghang kayong salamat sa inyong tanan sa mga blessings nga inyong gihatag sa ako nga wala jud nako damha nga makakaron makahanda ko sa akong birthday kay datong Domingo mao na tuwa ang akong gikuan nga magligo ra mig dagat uban sa akong pamilya pero wala mi nagkauban tanan kay ang uban na ay mga lakaw na ay mga kuan na ay mga trabaho mao nga kamera dadto sila tata ug sila dinhi sa ubos pero sila didto ni mama wala sila nakatugbong kay naaman sila mga lakaw ug daghang kay salamat sa inyong tanan sa tanan-tanan sa mga viewers silent viewers solid supporters ug sa mga baguhang subscriber. Daghang salamat labi na gyud sa wala nag-skip sa among ads. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Nya karon guys, maghikay nako kay para magtugbong aron mamalit dato sa akong agpamaliton sa among agpagsalo-saluhan karong gabi. Kay ganiha ron tanan sa udto pero dili man ako maapa sa udto kay naapod tay mga agpangbuhaton. Mao nga karon na nako sa gabi giignan nako sila nga karon na sa gabi nako ni ay kuan sama kaanhi lang kay karon guys dili na kay makakuan kay labi na karon sa kamahal kay sa gasolina karon ang isa ka litro ka isa ra ka biyahe mao nga dili tanan makuha kung magkuan magaling kuhaon sila sa bukid dili tanan makuha tungod sa kamahal na karon sa gasolina mao nga maghikay mi kay magtugbong nya siriri kay wala man siriri kay nagpaayo pud siya gipayo pud niya ang iyang motor kay na gupok ang hub na unsa niya naguba ang hub nya si Raymond pod na ay klase mao nga manghuwam ra pod mi karon sa motor ni Jongjong para nga makatugbong mi ni kuya amo lang tubilan niya ang iyahang motor nya gikuyog nako si Bintoy sa pagtugbong kay para matabangan po ko sa paghawid sa akong agpamaliton aron dili po ko magkalmalisod sa ako ang agpaliton sa akong pagkuan kay naa man si Bintoy makatabang nako sa paghawid ug daghang kay salamat sa inyong tanan. Nagapit sa mida ni guys kay nagpalit mi sa gasolina kay wala na may gasolina ang motor so atong tubilan. Di man pud na siya nato masakyan og walay iyang kuan. Di makainom, mo to pa inom. Man guys. Naara rin sa lamat. Kay ug dito pa mi sa Petron, murag 50-50 mi nga makaabot dito sa Petron, murag magbabag siguro mi sa highway. Magtulura unya mi ni Bintoy pas dilang inita ra ba. Lahos na pa guys, lahos. Palit karni guys, dere sa danhera ko magpalit sa karni kay dinhi jud ko tigpalit sa karni kung agpalit ko sa karning baboy nya kani atong kuanon kay ato maghumbaon kaning naitambok nya napoy unod kay para nga dili pud siya kuan dami pud ni siya nga klase maoy humbaon nya 2 ka kilo ang akong paliton nya danhera ko mamalit tanan sa manok, lamas, pansit unsa na diha akong agpamaliton kay kumpleto man pud ni sila dani ang isda ra moy wala ug ang cake ang nabuwag na 2 ka kilo na akong paliton guys nya kuwang pamanday kuno aw dugangan nato kay para sakto siya og 2 ka kilo. Duha na siya. Kapilang kilo sa manok? Ayos pa manila. Sigubat rin siya kay ayos. Kalit tag manok guys. Ano daghan naman kayo? Ilang cake guys. Wala na da ilang cake. Pagpalit sa din sa panak kana na. Tugtog mo. Kana din. Ang lagi torta din kana din.
Dapat. Hindi rin na namin nagpalit sa cake. Nya, kana kung kanin siya o. Tag 350. Pwede i-silent ay ano naman. Okay na yun ang Oh, thank you kay Dama. Oh, Lilin. Manot report, happy to also. Iduha ka sila. Sobra kamay lang. Wala po nga, mag-online siya. Online. Salamat lang. Ay, nagkutay. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So karon guys, nasalang na nato ang atong humbaon. Dinita nagluto guys kay sana ang mahal na kayo ang gasol daw, 1.4 na. So dinita magluto sa gawas. Nya, nasalang kato siya humbaon to. Nya ang manok di ara, ang agsugbahon unya na to ah. Then mahuman ako na isunod ang manok, pagkahuman na ning manok kana dayon ang bihon o pansit. O manatong isunod pagluto guys. Manatong agsalo-saluhan. Manamong agsalo-saluhan karon. Si Kuya nagbugha siya sa kahoy guys. Dagko man kay na iyang gigagmay-gagmay kaya para masigo sa atong sugang. Kuryana. Sorry mo? Imo din puniton. Ato na ilunod ang kuan guys, manok. Lutuon na natong manok. Kuan ni siya, kalderita. Layas, mi, layas. Nagiging namin kanina. Ayan, good ay. Si Manang guys, kung sila Luna, nagbaklay na sila. Nagkup sa kinanang gutat. Nagkuba man ang motor. Ano na ulit lang. Ipatulo rin dahil nanak man ang katong kuan. Tatas. Tatas. Sa pasig ice cream lang. Kay mahal na kayong palaliton karon. Kuha na ning bihon lang oh. Kumuli lang. Yaya, Ibo ni. Iya daw gyud. Oh. palit na lang guro ka sa kuan niya. Kay ato'y pakuha si Lula dito ni Papa nimo. Lang hugasi sa lang taklob lang kaw. Taklob sa bihon ay taklob sa. Landero. Ini ah. Malunggay pandesal. Ano go? Pizza 4 pang balik sa klase.
Dito na nabukid gikan. Ay, sad. Ito na nang ilunod ang kuan guys, patatas kay para malungan sa kuan. Malungan sa balata. Magpalit unta mi sa palit mi sa lechon manok guys, kay ingon si Ate Gisilo lechon manok. Pero kay nahutdan ang kuan sa lechon manok kay di ay graduation man day karon Senior high. sa senior high mao nga sa Mantangali ug sa Esperanza Nadungan mao nga kana ang kuan nahurot-hurutan na karon gani guys dito ko sa Rose Big Shop magpalit nahutdan na gid ang sa Rose Big Shop nya ipadto naman kuno ko sa Medina ginuko kalayo kayo pero naaman dito sa merkado nakapalit ko tag 350 ang akong napalit nga cake nakatonta ang ipapalit ni Ma'am Pinay Beauty katong parehas akong gipalit sa iyahan ni birthday sa mga kaluha pero kay nahutdan man sila mao nga dito lahi na lang ang klase akong napalit nga cake pero okay naman siya kay cake man gyapon. Kikik yapon siya guys. Thank you guys. Thank you sa inyong tanan. Nya. Nakuan pa gini guys akong trabaho dani nabiyaan nagdukot akong humba kay dili si Ma'am Juby kay kana ang wa man gud si Ma'am Juby nga nanawag nga kuan. Ya diri siya lagi nagtuking-tuking pa kadyot nagmaritis-maritis pa kay gikuha gihapitan niya ang halin. Kay naa pa man toy mga halin tong mga pila ka kuan nga nabilin mga tulo man siguro to ka DSR amo to nga iyang gihapitan nagtuking-tuking palagi kadyot nga mo ning na pagod hinon akong giluto ay si Manang na ako paluto sa kuan guys isa niya dihon pero ang akong palitay sa lechon manok guys ipapalit na lang ako ni Kuya Otro sa manok. Para i-adobo. Asa ba ito sa kulan ng bihon? Manok ra. Ay, bami. Bami ta guys. Dugangir sa kung gusto bit nang di. 1 month. Oo. Sa? Ano naman? Ali? Wala mo nito yung Kuwain na nagbayad dito ya tuto sa kubagyan ay mga si dato sa ibabaw sa rep. O pa na ako natuyuhi, dugangan sa ng tubig ni Murag. Gahi pa man, lamig mo. Bumok din siya, kaunong guys, kay para. bumok siya para bumok. Ang kalagot sa kuya na kanang nilutuan bitaw nga gahi. Labi na inani na to nga mga pungag na. Di na to ka. Di na to aga. Di na to aga kuan. Wala lang ka nag-video nang. Ay, wala. Asa ni siya guys, wala pa man nato ning natuyuhan, ato ning tuyuhan. Napa ang tuyo nga katong gipapalit ni Ma'am Pinay Beauty oh. Nang dadaday nga sugar nang, nagawas na ka wala pa. Nadia. Kain siya guys, oh, humba guys. Humba gid siya. Mga bata, kuan nga dito ra kuno magluto. Kadita ang sige luto diha kay angay lang na diha sa kanang dinalian na to nga kuan. Karon kay mahal kayo ang mami pa 1.4 na daw. Na dinhita magluto sa kuan. Ay naaman tay kahoy. Dia sa kuan nang wala dia dina. O kana na ina Brian, kanang ha? Napay pulang hoy day. Dagan day mo gibot to kuan.
Ato na ni, ato sa ning dugangan sa tubig guys kay kanang medyo pa man siya gahi. No, gamay ra may mong tubig pa. Gamay ra daghan gituyuhan naman ako. Tangan din natog asukar kay para humba gid siya. La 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 la. Pagkaon na sa manok diha. Ya kani guys, muni atong muning lutoon ni Manang, si Manang na pud ang magluto. Si Bintoy naglungag na pud si Bintoy. Naglungag na si Bintoy. Aka na, unya na siya libag nang kaya mausar na ang sagbot. Anay lamas na hiniwa. Ha? Lamas Wala pa. hiniwa. Wala pa. Hello guys! Kamusta mo guys? Oda garet. Ay. Tigo, kalagi ko. Gwa. Guwapo kay Pa. Tiffany. Nasi garet ba ni guys? Abi ni Mome si Dudot gani hamin nanawag ug si abing gikantahaan gid ko nila. Di ako sa gatsir ko. Happy birthday, Mama Lila. Happy birthday, Mama Lila. Happy birthday. Happy De, kabalo birthday. kanta taklo dito. Ay wa to nataklo bidi ay. Kabalo kanta. Happy birthday. Karo nga sa pagkanta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama Lila. Yakugit. Yapa. Agad na Mama Lila. Ako kay pagkahiwa mo manok. Basta na sa gulag patatas, dumayon na siya. Hindi naman na ako kadon. Nagbukad siguro na. Nagsikit-sikit naman ko daw. Tubigan taguro ni gamay sa. Bigyan gina nimo kay di mo na malutong patatas. Amo tutong tubig. Yorot na. Aron na siya magsabaw-sabaw ko. Yorot na pakalutos patatas. Nadala ba to si Rilo na sa cellphone? Yorot. Dala. Parang sa ko dito perfect. Di. Manok nagadubuhon. Ibutang sa loy, sa ibutang sa Sinog ba? ibutang sa sulod. Atong kuanon guys, sukaron ang humba. Sila ni mama ug ni papa. Pila ka Dili na namo makuha kay ulan. Maong ako na lang to sila padalhan ni Manang. Baklay dito ko na Magbaklay lang sa mo. Ya. Wala naman yung Ya, ang sisilias ng boy. manok naluto na po na siya. Boy na. To sa rip tanawa dito ka. Yan nag-burn out pagid guys, pastilan Ginoo. Ngayon siya kuan guys, okay nagdukot man. Okay. Nilagay nato trabaho niya gabyaan sad lisod po gato di. Ato tog biyaan si Ma'am Joby di. Nanglan pud to natog abi-abihon. lagi. Para ning hugasan na guys. Lang. Di kay na po ni kuya guys ang sugbahon nga bangos isda. Ay, thank you kay naguli na among iwin. Naguli na siya guys, naglayas ni siya basta na ami itoy dire, aglayas kini siya agpangluod. Dugay ra na siya layas. Oo. Sukad pagabot na sa mong itoy mga pila ka adlaw, murag semana. Wara semana ya da. Ato pa siya tungkwal. Wara semana, kaya pag-abot na namong itoy naglayas na Pagkaon kung gigutom ka. Ay sus, toy lalan.
hiwa na po nilang lang ang panakot para sa isda. Kani guys, ang katong palitay sa lechon manok, ako na lang ipapalit dugang sa manok kay ang lechon manok sold out tungod sa kuan karon guys nga na ay nanggi graduate ba, graduation man sa kuan senior high sa Mantangali ug sa kuan kana ang Esperanza mao nga ang mga tao nagsigpalit og lechon manok. Manang ipapalit na lang akong manok para madugang og adobo. Ready na guys, naluto na. Kay itabangan man tagluto dani ni Manang, nay sinugba nga bangos, adobo nga manok, napoy humba, nay bami, nay minudo. Naay Yan na po gipapalit ni Ma'am Pinay Beauty nga cake unya nag-order po siya sa akong ice cream 20 ka buok ug daghang kaayong salamat Ma'am Pinay Beauty, Ate California, Ate Giselo ug Ate E ug sa tanan-tanan na nag-share ng blessings. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Wa jud nako ni damha nga na ako'y handa karon sa akong birthday. Daghang kaayong salamat sa inyong tanan ug salamat po kayo Ate California ug Ate E sa inyong birthday gift sa ko. Ako ra nang makuan ugma kung ako moabot na to ang akong order. Ma'am Pinay Beauty nga muna nagpadala siya para pang birthday din si Ate Giselo pod nya si Ate California nya ang kang Ate California ang uban akong na ako'y agdapatan na ipalit na ko sa stand mixer unya. Thank you pod kayo Ate E kay iya pong gipun-an pod niya ug daghang kayong salamat kay makapalit ko sa stand mixer. blessing na ni siya guys. Mm. Blessing nga wala damha. Salamat jud kaayo sa tanan. Kay hangtod karon naa paghapon mo sa amoa nagasuporta tanan-tanan. Thank you so much kaayo. Yeah, more and more blessing pa sa inyo. Hatagan mo tanan o kabaskog sa lawas. Yeah, bay-bay pang katuigan nga muabot sa atong tanan. O keep safe tanan-tanan. So happy birthday and wish na ko kang Lilin more and more birthdays to come. Good health together with the family, with her family, and more blessing and enjoy lang, laban lang sa tanan. Trial. Diyan na ang among isa ka vlogger. Ayo ha! Pero naamalagi siya ka o galingon niyang vlog. Atong paminahon. Nya atong gamiton guys kanang kuan ra paper plates. Mag paper plates ra. Paper plates ra kay tapulan hugas bintoy. Te, dali na te. Beras ako nung kuno. Paper plates ra ta, paper plates. Te! Ali na! Kaya panalangin ni sa happy birthday. Asa mga glakawa diha? Happy birthday. Tahan niyo na. Panalangin ni sa te. Ha? Panalangin ni sa. Ikaw sa dapat panalangin kay Baliban. man sila angging. Ano nang mga dyan? Asa si Ha? Luna? Natulog na? Asa si Luna? Asa ang diday? Sige natin, panalanginin natin. Kaya tate. Sa kubibi. Luna! Bintoy. Panalanginan sa kuno ingon si Yoyo. Ang manalangin si Maya Mia. Sige natin, kay gutom na. Kanin mo ulit? Ha? Ikapila? 39. 39B. Kadainay ni Lilin di ay. So ato kinukuha na itong mga ulo kay manalangin kita sa kasamahan sa anak sa Espiritu Santo. Lord, daghan salamat sa mga grasya nga imong gihatag kanamo ilabi na karon ang adlaw natawhan ni Lilith ika-39 anyos magnaot ko nga dugang pangkatuigan na moabot sa iyahang kinabuhi kauban iyang pamilya
magmalipayon. Salamat sa blessing. Manghinaot ko nga dugang pa nga blessing ug dugang pa gyud nga katuigan. Naay mga pagkaon amo ni pagsalusaluhan karon. Nya daghan-daghan jud kay siya guys. Mao nang na guys ang noon. Lord. Mga unta, salamat amin. Ug salamat guys sa sponsor tanang mga blessing dagan kay. Dali na ya. Aman si Ate Mercy Ken. Salamat kay kayo kang Madam Pinay Beauty at California o Madam Sisilo Amores from Sarbayan Bohol. Salamat kayo di pek Mama Gilot. Break. Okay, nalamay sala na mo hawak ng manyanita. Break. Dili biya sa yung dili mo ang sabi na. Guys. Atinday oh. Oh. Ate Mercy. Nagkuan guys. Wala si Manunggo siya. Wala, kamera. Oh, unsa anak ka? Kare na. Paano na siya? Pandait na siya. Lamang ka guys, tanan. Pandait, kinalin-balid lang. Pandait. Tikaw na te. Angki si Jubi, mo mama Jubi. Ikot kang iyo. Dali lang. Tumama ka. Nasi Jibwante? Wala. Bisan ko ang ay kasi may nag-dive sa inyo. Si Juan pa ya Gabriel. Kasi Terong-terong mo, meron da. Gabriel. Ikaw, no? May kuhan. Ang kilip-kilip, Ang kanon ri Vincent ko ato dito kanon Vincent ka. Vincent, ato kanon dito ka. To sa rice cooker. Rice sige na ri. Ate dapat kanon dani ati oh. Dana ra nay para plino. Dana na to dani patunga. Dara day. Binla na to si Tito. Amre si Momon day. Eskwela. Ila man daw. Ako, nalita na sa... Kaya may gusok, di nangilata ko lang. Ito. Sa aliging. Di kali laging. Nawa na si Alin Goy. Katulog pa lang ako, Juan. Saya di saya katulog day. Ako ba, guys? Panihapon. Sige. Sudan na ti. Salinaan pa si ingot sa pako na. Kaganiya man good ante naglabay ni kuan sa merkado na man si ingot. Man si Mimi nga. Uban na si ingot mi. Kay kanagbo di ba? Sakay na pud si ingot. Sa panagbo gid. Sige na. Manghugas ka sa tong Sa man ni siya ano, pa man ni siya nagkatulog. Nalaguman ang dagway. Nalaguman ang dagway. Nakamukmo. Gi. Guys, naulahi ang pagsindi sa kandol. Kaya nakakaon naman niyo, wala pa rin nasindihan. So karon ato ni sindihan kay para makawis-wis si Lilin. Kaya para ato na dahil siyang hiwa-hiwa. Happy birthday, happy birthday to you. Salamat sa blessing. Aman ang kuhan. Aman ang kutsilyo. Binton.
Wala na kutsilyo. Richmond, asa kutsilyo? Kutsilyo mo, Mark? Ano man, nadus mo? Kaliguan sa inahan, naglayasa man din, nadus mo noon. Dahon sa sunday, dugo ka may Re-off na. Boy.